Gibasura sa Regional Trial Court Branch 15 ang Quo Warranto case nga gipasaka sa gipalagpot nga Mindanao Development Authority Chairperson Mario Duaves batok sa bag-ong natudlo nga chairperson nga si Secretary Leo Magno. Sa duha ka paina nga desisyon nga gipirmahan ni Judge Mario Duaves sa RTC Branch 15, may pabor ang Korte kang Magno ug giila si Magno isip legal nga chairperson sa Mindanao Development Authority. Gipunting sa desisyon sa Korte nga matud niini sa walay duha-duha. Kini nga petisyon gikinahanglan nga ibasura dili lang tungod kay kini usa ka dili husto nga remedyo tungod kay wala kini nakaangkla sa kwalifikasyon sa mipasaka og kaso apan labaw pa niini usa ka hagit sa aksyon sa presidente. Nakakuha ang News and Philippines og kopya sa desisyon pagkahuman kini misumiter og formal nga sulat sa korte. Si Acosta mipasakag kasong Quo Warranto batok ni Magno og nang hinaot kini nga pugngan pinaagi sa pagpagawas og status quo ante kun manduan si Magno nga dili moadto sa ilang buhatan aron dili mabalda ang trabaho samtang nagpaabot si Acosta nga mahuman ang iyang termino. Gigamit ni Acosta ang Republic Act 9996, partikular ang Section 7 nga nagingon nga ang chairperson sa MinDA magsilbi sa unom ka tuig nga termino. Apan ang pwesto sa MinDA usa ka presidential appointee bot pasabot ang presidente ang dunay katungod kinsa ituboy sa nisgutang posisyon. Gitudlo usab ni Duaves ang usa ka Supreme Court decision sa kaso ni Mero batok ni Duterte. Din gibasura usab kini sa Korte Suprema tungod kay walay basihan kay samtang naglingkod ang usa ka presidente dili kini angayan o dili kini madutlan og kaso kay aduna siya presidential immunity. Si Marcos ang nagtudlo kang Magno isip MinDA Chairperson. Sa taong nga nadawat sa News 9, magpasaka si Acosta dito sa Korte Suprema. Bisan pa man, doon na susamang desisyon ang Regional Trial Court Branch 15. Samtang nagatubang si Acosta sa mga kaso nga iyang gipasaka batok ni Magno, gibit-bit ni Presidente Ferdinand Marcos dito sa Brunei. Niadtong Martes, si Secretary Leo Magno ug gipaila sa Filipino community ug sa mga negosyante dito. Marami tayong exchanges na nangyayari sa ating mga kababayan sa Mindanao at saka dito sa Brunei. Kaya sinama ko na rin ang Mindanao Development Authority Secretary Leo Magno. Tayo po ngayon ay umikot po kami sa nakaraang isang taon kalahati. Marami po kaming pinuntahan na bansa. Sa iyang pagbisita sa Brunei, isip chairperson sa MinDA, mismong si Prime Minister Hassanal Bolkiah ang miila kang Magno isip Mindanao Chair o gitunulan kini og usa ka plake. Sa iyang pagbaligya sa MinDA sa mga negosyante sa Brunei, mao kini ang gipamulong ni Magno. Us in Mindanao pride ourselves in saying that we practically feed the Philippines. When I say we practically feed the Philippines, most of the agriculture products, most of agriculture happens in Mindanao. So if you would like to invest in the Philippines, which was discussed by the Philippine delegation, please consider coming to Mindanao. As the signing minister for representing the Philippines for the BIMP IAGA, I would like to say that it is with pleasure that I present all the business opportunities for Mindanao, and please remember this space. I will come back. I will come back, if not next month, 2 months from now, 3 months from now, 6 months from now, simply to remind you we are open for partnership with our country and the citizens of Brunei. Again, for this opportunity, thank you very much and mabuhay. Good morning, everyone. Sumala ni Magno, iyang irespeto ang tanang balaod ug wala siya'y panahon nga makig-away ni bisan kinsa. Kay matud niini, mas importante ang pagpanerbisyo sa katawan sa Mindanao kay gikinahanglang palambuon ng Mindanao sa natad sa agrikultura, edukasyon, negosyo ug kultura. Edit Kadwayan News and Philippines. Stay safe!